Usa ka importante nga lakang alang sa kaluwasan ug kahimtang sa komunidad ang natuman sa Barangay Basak humang malampuson nga napirmahan ang Deed of Use of Rock alang sa lote nga himutang sa Sitio Pakpakan, Barangay Basak, Lapu-Lapu City nga mahimong tukuran sa bag-ong istasyon sa Bureau of Fire Protection, Lapu-Lapu City Fire District, Basak Fire Station sa maong barangay. Ang Bureau of Fire Protection Region 7 ubos sa dinamikong pagpangulo ni Fire Chief Superintendent Fred L. Trajeras Jr., DSC Regional Director, mao'y usa sa mga nipirma sa maong dokumento inubanan sa Lapu-Lapu City Fire District nga gipanguluhan ni Fire Superintendent Arnold S. Abella, District Fire Marshal, uban ni Fire Senior Inspector Jemar F. Mesiona, Deputy District Fire Marshal, Fire Senior Inspector Iranio A. Fernandez, Chief of Operations Branch LLCFD, ug ang tanang mga District Fire Station Marshals nga mitambong isip mga saksi sa seremonya. Gihingusgan usab ang kalihukan sa pagtambong ni Honorable Jasmine Daray Chan, kapitana sa Barangay Basak, nga usab sa mga nipirma sa kasabutan. Gitambungan kini sa mga konsehales sa barangay nga nagpakita sa ilang suporta sa maong proyekto. Ang Deed of Use of Rock, opisyal nga giatestar o ginotaryo ni Attorney Roldan Lempangog nga nagpalig-on sa kasabutan alang sa pagdestinar sa maong yuta para sa itukod nga bagong istasyon sa BFP. Kini nga lakang nagtimaan sa padayong pagpangandam o pagpalig-on sa kapasidad sa emergency response o paghatag sa mas lig-on nga serbisyo sa kaluwasan alang sa Lapu-Lapu City ug sa mga lumulupyo sa Barangay Basak. Kini si FO1 Napoleon P. Tanillo Jr. alang sa BFP TV.